Dala ang search warrant nga gipangalungkat sa mga pulis sa Magpet, Cotabato Province ug ubang pang unit sa PNP ang maggamit sulod sa gipuy-an sa construction worker nga si alias Joe, 36 anyos, residente sa Purok Malinawon, Barangay Poblasyon, Magpet, o gipangita ang illegal nga droga nga nakalatid sa search warrant. Gihimo kini pasado alas 7 kagabi Pebrero 10 pag-ukab sa mga pulis sa POM sa Katre. Dinhi nakita ang usa ka metal nga candy container ug diyang giablihan naisulod nga tulo ka mga rectangular sachet nga dunay sulod sa gituwang shabu. Gawas sa illegal nga droga, nakakita pagyud ang mga pulis ug upat ka mga bala sa 9mm pistol nga nasa ziplock pouch. Pasakaan ang suspect og paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 sa Piskalya sa Kidapawan City. Napriso na karon sa Magpet Municipal Police Station ang suspetsadong construction worker. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Cotabato Province. Stay safe.